Hello guys, karon tudloan ta mo kung unsay buhaton para dili makakang inyong Facebook account. Adto mo sa settings, then security and login, tapos two-factor authentication, get started, text message, set up ninyo inyong number kung naamoy backup phones, mas maayo dito ninyo mo ito inyong gamiton ng number para iwas dito hack. Kay naiba na application kaya basahon ang inyong mga text message. So okay na guys, pag na register na ninyo yung number, ano siya, will send a code to continue to code. Yan 2521 85. Next. Okay, naka-on na, finish na, kaya naka-on na kana guys. Ang purpose ato guys, example, may mag-login sa inyo ang account sa other device, mangayo siya og code. So ang code na send sa inyo ang register nga number. Okay, pakita na ko sa inyo ang nya. Pakita na ko karon sa inyo mag-login ta sa ka cellphone. Okay guys, karon ilagin na to sa ibang device ang akong Facebook. Tanaw na to sa atong two-factor authentication. Okay, lagi na ta. Okay. Guys, enter the code that you sent you by text message to login. Okay, mao na guys ang mahitabo pag mag-login ka sa ibang device, mangayo siya code. So click itong okay. Guys, ano na siya guys, ang code na dito sa number nga inyong i-register. Ganina tong iba na ko, bisag ka makabalo ang hacker sa inyo ang password, pero kung wala siya kabalo sa code, dili niya ma-open or makang inyong account. Okay guys, maulang to. Salamat og unta natabangan mo.